Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maun just chill and relax and enjoy the drama. Munyika. Your rainbow will Murag gid buhinas ko ta. Ang ex ni Anton migawas. O murag mo ato sa atbang. Ako siyang sugaton. Kumusta? Oh, ikaw? Kita ka gani nako. Murag kag gilamoy sa yuta. Ako na hinuilam yun sa yuta? Ngawa mo ko ipasipadaan nga tao? Kanina pagdaginot mo sa usa ka abno. Dili ba na pagpasipa? Nga aron ka lang dili mauwawan, nga aron ka lang dili mabunog sa imong amahan, bisag kasukaon ka. Pero mipugos ka gyud og pakasal sa usa ka abno. Ayaw sobrahe ang pagsaway sa giingon nimong abno. For all you know, mas abno pa mong pangutok ni Anton. Naibaw ka pa? Nagmahay si Anton, nganong ikaw pa nahimo niyang inahan sa iyang anak. Unsa? Ako unta to, kay mas angayan ko. Sexy, guwapa, og pang-display. Mao di ang naglikay-likay si Anton nimo. Kay mas landay ka pa kaysa imong nanay. Wa ti ka tagig katungod aron pasipad-an mo ang namatay na kong inahan ha? Unsa makituyo nimo nako? Gusto talaga pakawawan. Unsa? Dili ba gud ang pakauwawan ang usa ka babay nga aron lang maluwas ang dungog na mana og abno? Retarded? Arita sa sod sa bahay. Buhay ko! Ayaw ko kuniti. Tingalig matakdan ko sa imong kalanday. Arita sa sod magsulti. May kasuko magkakanako. Pwes ari ipahungaw sa sod. Ngano? Naadlo ka nga masayran sa tanang taga dinhi. Nga gipamabdusan ka? Pero, wa dayon na sa nakapamabdus nimo? Kay landay ka, ha? Mga silingan! Ay! Oh! Ay! Hoy! Ayaw pang hilabot, ha? Iyo, pag ilabot, ano yung mong ilabot? Oh? Masawa mo na sa kakagaw na imong gaway. Agaw ni mong abno. Iyay! Oh, hala, pulis! Ha? Nalain ako, sir, pulis! Dakparo ko ng bagkong nakabuhi sa mental hospital! Animal kay tabuka ka, ha? Magkita pa ta! Og sugod agad! Dakpa, sir! Bukta itong babayana! Kuya itong mga bag! Kito na tirabis! Bukta, sir! Musod ako, Bogart. Dili ang monster! Kidong? Giaway sa harap? Nga nung wamang katawag na ko, Bogart! Baday, bisag badong na sila magbugnong doha! Tago, pagiti ka! Gibugno sa monster si Sarah? Oh, lagi happy sila magbugno. Gibira na si Sarah katong monster. Bida! Hinaya nagsukmag ang imong kumot nga nagbabuslo ka. Lagot gada! Likay ko dali. Nga no, likay mang ka? Di ko malikay. Ako pa na yung musukmagon. Naglagot naman ka, bastig. Basta maglagot ka, kapugngan pa ibaha. Lagot jud ko. Kuwan jud go laban sa Sarah. Sagdilan dong. Kay miabot mo din ko ang bida. Ginsa bida? Ako gud. Bagon be! Bida day ka! Ayaw taon dong. Pero, may karatil dagan tong monster dong eh. Pagdungog niya nga, mipito ang pulis. Pulis? Pulis lagi! May abot na yun. Di sa akin nawag ang pulis, no? Karatil yung tawag dagan ang monster. Gikutasan sa kong ginaganda. Maayo gani, kaya akong gipawiting ang taksi. Nga nung may pulis mansag nga may abot. Pero sa sunod higayon, sa higayon nga mo abot na ang sakyanan o ingon man ang mga guns. Dili ka na gyud makaikyas babayhana ka, kauban ang imong anak. Paniguroon kit na ako, nga madako ka mong duha. dito na sab si Emmy. O gika-enkwentro gud niya si Sarah. Usa?
Nganong si Sarah may ang naengkwentro, ma? Migawas man ko nun eh. Wala makalaban si Bugart o si Mateo? Mahimong si Mateo mao'y nagbantay sa bata. Matod pa sa detective nga nanawag nako, uwahin ang migawas ang tambok ko nun akong boy. Si Bogart ang buot niyang ipasabot. Wala makatabang ang detective? Nanawag gani siyang pulis aron dakpon si Emmy. Unya, nadakpan si Imi. Dali ko no kining nakadagan ug misakay dayon sa taxi. Kaswerte niya nga nakakuha dahil taxi dayon. Tingaling iyang gipa-waiting. Anton, nga na bang nakigrelasyon ka man taon og bastos, oy? Kamalinaw sa subdivision nga atong gipuyan, pero kisamok kita ni atong way-uwaw ni mo ka-live-in. Ako na lang laging dad-on diri sila si Sarah, ma, ug ang among anak. Usa, niabag ka? Mas maayo nga niya sila diri, ma. Aron ako sila mabantayan pag-ayo. Igo na, Anton. Ma, di ko makatugot nga matuman ang bahan ni Imi. O diya, si Mateo. Pabilin lang siya diya. Anton, ambot ko nun saon ko pagsabot ang imong huna-huna. Ma, dili makapanalipod si Mateo kung tumanon gyud ni Imi ang pagdagit sa kong anak. Ug ingon man ka Sarah. Hilong! Oh, May pagmusugot na lang ko sa sugyot ni Sarah. kaunsa? Ang tulog una sila sa ila. Ayaw, ma. Di ko musugot. Dili na ni mahimo, Mateo. Kinahanglan dadon ko na ang bata sa amo. Ako? Kung gusto kang muuban, di muuban ka. Adlok lagi ko imo papa, oy. Mas hadlok ko dinhi, Mateo. Mamiligro ang among kinabuhi sa munyika. Bantay man ko ninyo. Nahibaw ko nga nagtinguha ka sa among kaluwasan. Pero, dili ka makapiog kung daghan na silang mga demonyo ang manganti sa among kaluwasan, Mateo. Ako langing nun, mama. Punan lang sikyo din eh. Mateo, Ako lang pud palit. Unsa imo kinahanglan? Ayaw lang gawas. pero sa tanaw na ko itong babayhana, no? Kaya naman gid nako siya ba? Kaya ni mo, Sarah? Kadtong monster? Mauni akong gituhoan. Kay dali naman ako nakabot ang iyang kamot. O galing lang nilugnot sa maayo. Singgit unta ka? Gawas unta dayon ko. Onya, imong biyaan ang bata. Niya raman siya sa sudgod. Bugart, bantay bata. Mateo, mas luwas manggod mi kon adto mi sa amo. Ako lagi. Uban lagi mo ni Barbie Doll. Aron di ka mahadlok ni Papa. Ato lang ka permis sa atong kwarto. So dunya imo papa kwarto. Di mo siyang pagkiksultihan. Lingkod lang. Ayaw lang pagkiat kay mo gawas imong pagkabata-bataon. Lagot sab ko nako da. Ganun naglagot man kanimo. Di man ko normal. Mateo, dili kinahanglang normal ang usa ka tawo aron makakuha sa respeto sa iyang isig ka tawo. Unsa na, Sarah? Nga kung dili ka maldito, daghan ang mupangga nimo. Daghan kag mga amigo. Dagan man ko mga amigo. Pero, usay, basta sa puton ko, ako sila papahawaon. Bad na, Mateo. Wa? Kinahanglan nga imong amigohon. Bisag wa sila'y gusto nimo. Parehas ni Papa. Muamin ka niya kung gikan sa lakaw. O kaha, ikaw may gikan sa lakaw. Dili ka musukol niya. Labaw sa tanan, magpaubos ka o dili mo supak unsa may iyang tambag nimo. Gigigi! Adto ta inyo na! Karon? Kuhan? Unyara! Patasada lang nato ang koral ni Ining Bay. Di na ko makalilikin sa timbre, ma'am. Mao na tingali ng higayon na Bogart nga mangita na lang kog laing boy. Imo na kong ilisan, ma'am. Oo, dili ka makaabot sa koral. Di mangita kog kanang makaabot.
Tungod lang sa koral? Magkalagyo na tang duha, ma'am? Ha? Unfair ka, ma'am. Nakasama na kikadugan, ma'am. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!